Dili buot pasabot nakadungog ka, naminaw ka. Sige. Kinsay naligo karon? Isang kamot. Nga, naligo mo. Kinsay wala naligo karon? Na, mo ligo. Di, ganahan ako makabaw kung naminaw ba jud mo or nakadungog lang mo pero wa mo naminaw. Dili buot pasabot nakadungog ka, naminaw ka. Kay na'y panahon suguon mo, taga na ka kwarta, nilakaw na ka, pagabot mo sa tindahan, wa ka baon sa paliton. Kay nakadungog ka nga gisugo ka pero wa ka naminaw sa unsay gisugo. So ako tong gituyo nga i-announce to gabi na dili maligo kay aron makabaw ko kinsay di maligo karon na Sabado ra man tang dili maligo. Gibalik-balik na kong tuyo aron makasabot gyud ang naminaw.